Closed doors, I'm a fool for your love. Talapit ba eh? Dito ba yun? Basam cubit daw. Tarbay. Kasaksan, cia tambah. Si Lebron ba eh? Patay. Si Lebron. Lebron, naog na. Pamang kaninaog. Tingog ang kalkyo. Laina sa kalkyo ang tingog. 77. So muna 77 dia bay. Lami ya kaysa kung armas gani ha bay. Sure bay. Lami ki. Lami kaya ako ang armas gani ha bay ba. Wala lang ko'y compensator gani ha. Pero ayos na kay siya kay shotgun bitaw og rifle na pang long distance o short distance ba no? User ko. Puno man. Sika to bay. Ni push man gud si Lebron. Si Lebron gyud dapat basulon. Asa naman ang Lebron na. Dahilom. Dahilom ako. Dito sa Braglot ba? Layo ako niya ba uy. Nakoy kontrade bay, nakusigbal kayo bay. Patay ka bay na. na kontrade. Itsa-itsahan na kalaro Granada ba eh? Sumbag pa. Naipul step bay, naipul step. Ay lang sabay, ay lang pag kundat diha kay wa may bag ni ay binuang mo ni. Andra. Level 3 na pa sundang. Sunda ay kini. Jawa nih ini ron. Kabuang yung ulo kali abak na yun. Lakabay. Sakitan ko bay. Gapoy oran ta ka. Datagdaghang gasolina be. Kay pang rush na to ba. Lalo ni. Wala ba ito to sabay? Bye. Dalante ka SMG amo ba ya? Yang dari baby ya. Dan naik customer gani goodbye. Aray. Pasti ko dari bay. Pasti ko ni dari bay. Turbo lang. Nakoy tulo ka gasolina Glocks. Turbo lang. Turbo lang ba turbo? Ay tulo lang kung gasolina. Ay da, basta ba? Pwede makasakay. Buang na. Tanawa na kung niya dari bay. Wajib ko kiti. Gago. Murag among minimo ani. Hala. Liyo ko kaya niyo. Ay, pusel na may dere o. Dagan bay. Na. Ay meron. Murag na pusil dire.
Na kalaban dire? Asa? Tong isa. Blocks dire no blocks. Ano na sigbo? Naog na dire. So makadiya nga. Ya wala ino eh. Darna. Darna. Bayot. Saya lagi kayo. Nubatan ako ate, abi na kung ako rin last drop. Ito na am nila hindi kong drop. Ngari ka natugpa ko sa kuan. Ato. Patay ko. Patay ko. Ah, ayoko sa itinyo ko eh. Hindi kang mapatay ng dulan ba? Oh. Tara. Hapit na beta ako mapatay ito ganihan niya. Kabuang na yan kay kung niya tarong magpatay. Naa siguro dire ba? Ato dire bay. Ato dire dirita. Ato dire. Slow mo man. Nagilay dire oh. Tangan ako gasolina ba ya? Kuyo ako ani diri. Hello, gatay. Nalutid. Murag na igalag sa tuwa bay ba? Kasi galag. Hindi daw akong miss. Incoming. Incoming. Wala mo yun. Ang permas. Ay! Ambakan, oy. Sodsa ko. Kaya napay ka padulong. Giambakan ba, oy? Namatay ba, Yawan. Ada bet. Pero, Patay. Boom. Bay, napa bay. Napa bay. Uy, bira-birahan ko kayo. Tuara. listay. Libe. Boom. Ha? Orot. Bugo, oy. Ag isa akong giambakan bay, mapatay ba yun? Kawat tawad. Ha? Nakita na ako. Ano ako? Katawa ka to isa diri ba ako kung giambakan ba? Yagyag ang tinae ba eh. Panubra muglot. Na akong Thompson. Matag isim JB. Bala? Yeah, wala. Hinahinay ang taglot kay. Umiya kayo. Wala, naon sa manigalag man ko. Bawas naman sa tingate. 13 left na naman ba yun? Mahala si kayo, silpay bahala. Ay, gali. Drop or drop. Bay, kabalo magpila na lang takabuok sa ground bay. Musi na lang. Tara bay. Gamay naman rin ni di ay. Tara bay. Bahay pagintaon ko, ha? Kapit ako madilo, unta. Kabuang gina to kay isa oy.
Atras. Aptik na magika mo sa Kairon bay. Oo, tik na. Kapit na ship dun. Matay ta dire. Asa yung intro ni? Ayos ay. Ay buwang. Para. Asig nung baya, asig nung bay. Sibay. Basta believe ko sa Calcu. Baka na magtingog bitaw ng Calcu. Tara. Glocks. Hello, Glocks. Dungog ko ni mo dire. Dungog. What's up? Nana mo ba? Nana mo? Mahils ako, baby? Ito? Ano to? Ignaog bay. Itatag kontra. Hambog ba kayo may itapag kontra? Barit. Sige, kuha. Dali lang. Dali. Gailog pag-ilog. Dali. Sakay na Lebron. Ball. Ala, naunsang na siya. Naglag ako siya. Naglag ko. Yung Billie Jean na po na yung mong karakter ba? Wala naglag gani ko. Ikaw dahil nang-lag ay bantog kay galag po ko. Kung saan ay kani mo, ga-data ka diya? Gitar mo niya ko. Sa likod. Ito sa likod. Sa blue house. Naikontra? Dro. Limurong din sa may ko ano. Dro. Tuara. Tara, iras na to. Oras ba ko? Ay, award. Ay! Di unta ako mamatay. Kabuang. Hapos, gidbay. Agi ko. Buang ako may maigo. Bay, patakag push bay. Tulor ta kabok bay. Isa ra na. Push lang ko bay. May. Lukmay gano'n. Ana, patay ko bay. Patay na ko bay. Wah. Daghan mo ito di ay. Bangay. Kaya Glocks. Patay. Alright. Batman. Sabay oy. Sabay bay. Behind closed doors, I'm a fool for your love.